Mga batanon nga nag-skateboard sa usa ka barangay sa Cagayan de Oro City, gipang rescue lakip ubang violator sa MECQ guidelines na sapon sa mga operasyon sa LGU. Anang report ni Cyril Chavez. Kini ang hulagway sa pag-rescue sa mga minor de edad ug pagdakop sa mga hamtong nga naabtang nag-skateboard sa barangay Nazareth bisan gibawal panahon sa MECQ. Ana sa napulo ka batanon ang nasapon kung asa sagad kanila mga minor de edad. Gibantayan sa otoridad ang mga musupak sa quarantine guidelines human makadawat og taho gikan sa mga concerned citizens sa lugar. Walay face shield. Ang uban walay face mask. So nag-skateboard lang. Murag walay MECQ sa ila. So ato sila gi-interview gapon, gikuan ato tanan sa atong mga detalye no sa ilang mga ginikanan. Pag-abot sa medyo hapon-hapon naman to ato nadakpan. Pag-abot sa gabi, ato sila kay panghatod sa tagsa-tagsa ng mga balay. Giisuhan sab og ordinance violation receipt kon OVR ang mga hamtong o ginikanan sa mga batang nangadakpan. Samtang, padayon ang random checkpoints nga ginahimo sa RTA, HPG Region 10, LTO ug LTFRB aron masapon ang mga wala gasunod sa quarantine protocol sulod sa mga PUV. Usa ang National Highway sa Barangay Gusa kung asa sila nag-operate og nagpahimangno sa tanan nga mosunod sa balaod karong MECQ ang syudad. Kauban si Makoy Sempron sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao.